ang unang mga binuhat sa Ginoo mao ang mga anghel. Niya duol kay na sa likeness of God. Pero dili sila sama sa Ginoo nga perfect gyud, absolutely perfect. Kay created man sila, dili gyud sila perfect. Pero murabag 99% perfect. Kita hinimom sa tas Ginoo, pero sa inyong tanaw pila kay atong percentage sa pagka-perfect ikumparar sa Ginoo? Murag na arating alitas 10%. Tanawa ko na imong tupad na kumusta man imong pagka-perfect duol sa Ginoo. Next to the angels, ang duol kayo sa Ginoo nga pagka-perfect mao si Mama Mary. Siya mo ay duol kayo. Wa gid ang iyang lawas, wa gyud kabutangi og kanini ang sala. Duol kay siya sa Ginoo, pero kanang tupad nimo apil na ni nagwali. So gabalik-balik na lang sala ani. Muna ang mga angels kay duol man kay sa Ginoo, pupariha sad sila Ginoo og abilidad. Ang ila sang gahom og ang pag-exercise sa ilang power pupariha gyud Ginoo. Muna si Michael, San Miguel, gitawag ni siya who is like God. Mura siya Ginoo nga kanang powerful kayo nga siya ginakig-asdang ni Satanas. Nya kani si Archangel Gabriel, gitawag ni siya God's strength, ang kalig-on sa Ginoo. Muna kaning paglahutay bitaw sa sugo sa Ginoo, iya sad na. Munang siya ay naglig-on ni San Jose nga mo mga sawa ni Maria. Siya say naglig-on ni Maria nga nag-ingon ayaw kahadlok Maria aron magmabdo siya. Siya tiglig-on God's strength. Nya kani si Rafael, God's remedy, ang kanibang tambal nga gikas Ginoo. Munang siya ay nag-ayo nila ni tubit katong nabutas tubit. Siya say naghatag og kaayo sa tiyan ni Elizabeth na barren aron manganak siya ni John the Baptist. Siya say nag-ayo sa tiyan na sterile, sa tiyan ni katong inahan ni Samson, si Hannah. Niya labaw na gyud sa asawa ni Abraham, si Sarah. Atong 90 years old na, wa na manganak kay lagi sterile, pero nakapanganak yun tungod to ni San Rafael. Mo kinahanglan tag healing, San Rafael. Kinahanglan tag kalig-on, San Gabriel. Kinahanglan tag gahom batok sa yawa, Michael. Mo nga kusog itang mo invoke anang prayer of Saint Michael the Archangel. Kining tulo mao ni sila gitawag og mga dagkong anghel nga atong gi-recognize sa atong simbahan nga maoy mo kanabang mugiya, manalipod og mo palampos sa atong mga buhat sa atong pagsunod sa Ginoo. Mo bitaw na usahay kusog itang moingon lisod kayong sugo sa Ginoo sundon ay lisod kayo. Gilingay mong tupad na sayunan ka mo sunod sa sugo sa Ginoo. Sayon katakana moingon dita lisod. Nya nganong moingon man tang lisod kay wa man ta makigsuod sa archangels ug sa atong guardian angel. Wa man ta makigsuod sa mga anghel. Kana bang murag galakaw ta ba nga murag kitara galakaw. Nya tungod kay murag kay kani manggong mga anghel
pure spirit man ni sila. Mura sa ni sila ang yawa. Kay kanang yawa o ang iyasang mga anghel, gitawag man na sila angels of darkness. Ang kaning mga holy angels gitawag ni angels of light. Pero pulos ni sila dili makita nato kitang mga tao. Pero og ato silang sangpiton, og ato silang i-recognize sa atong kinabuhi, mulihok ni sila in a very powerful and mysterious way. Nanglitan, dawato ni mong yawa, mulihok day na siya. Nya unsa may kinaiya si yawa, dali masuko, magyaw-yaw, kusog ay manglibak, bakakon kaayo, kusog ay mudaot, mao bitaw tong gilabay siya sa langit kay siya mo'y kusog ay manaot dito sa kalibutan. Mangguba, gubon ang kalibutan, gubon ang mga hinimos Ginoo, gubon ang nindot, himuong bati, apil ng mga relasyon. Mao na trabaho siya wa. So kung i-welcome na nato siya, mulihok dayon na. Mo na kining ato karong mga leaders atong nasod nga mga kurakot kaayo nga naguba ng atong ekonomiya, naguba ng atong hasta ganing atong judicial system, naguba na kay let us bend the law. Mao mo to kinsa nang niingon ana nga sikat sad kay na siya, the law bender nya ni naasay usa nato nga naagis DOJ, the law breaker kay iya usang pa ipa-return ko no ang gikawat sa mga diskaya, una patagaan og witness protection. Ingon sad si Senador Marcolita, wa manas balaod basig madisbar ka na kay abogado ra basag ka. Wa manas balaod, let us lawyer good ta, let us talk about the law. Na aday gibutang sa balaod diha sa witness protection na ipauli o sa ang iyang mga kunuhay gikawat nga wap ang mangani mapamatud-ig unsa gi iyang gikawat o pilay iyang gikawat. So kanus unsa may iyang iuli? Inana ba? Di ba? Mao ni sila ang mga nasudlan sa mga yawanon nga espiritu. Kay ila man giwelcome nila mulihok dayon. Ngilingay mong tupad ing nakapila na ka nag-welcome sa yawa. Kinsang asawaha din hebe na karong 2025 wa gyud kayaw-yaw sa bana taas ang kamot. Di ba wa gyud sa to pa ni welcome na mo si yawa. Sige mo yaw-yaw. Kinsa din hing ginikanana nga wa gyud makayaw-yaw sa mga anak karong 2025 taas ang kamot. Wa gyapon klaro anang inyo mga naong naama mo yung mga anak. Sige, di na lang anak, apo kay mga tiwasonon man sad mo diha. Kinsa ninyo ang wa gyud kayaw-yaw sa apo be taas ang kamot. Nya pangutan asang pare na ikaw pa dir wa juga kayaw-yaw sa sakristan gyud na be pangutan ako. Di sa ko pataas. Wao na tungod na kay gi-welcome nato ang yawa, mulihok na siya. Pero gangatong i-welcome ang archangels, mulihok sa dang ilang gahom din hinato. Kana bang ato silang recognition? Holy guardian angels or Archangel Gabriel, Raphael, and sa tungusa, Michael, help me, guide me, protect me. Mulihok sa na siya. Maglakaw ka, magsikag sangpit nila, mulihok sa na. Pero iniglihok ana, kay bawa mo unsa? Wa mo kay bawa? Lahi kayo kung mulihok ang mga anghel. Ngano man, ang una gyud mahitabo, sakitanta. Sakitanta. Ngano man, kay ang itudlo sa mga anghel nato, moingon man dayon, sunda ang mga sugo sa Ginoo. Unya kay ang sugo sa Ginoo di man lami para nato. Sama anang moingon ka, Archangel Gabriel, tabangi ko nga makaagwanta, makahigugma ko sa akong pamilya. Moingon dayon ang Archangel, dawata lagkulatahon kas imong bana.
Anya mo, di mo daw. May nga ding archangel, way mahitabo. Dawata, nakulatahon ka. Archangel Gabriel, dili unta ko maratol aning akong kahimtang karon. Daghan kay kong problema, akong finances, alkanse kanunay akong tindahan, ang akong income, kuwang pangibayad sa utang. Maingon din ang Archangel Gabriel, ipalit og slot ang tanan nimong mga kwarta. Ana, what na maging kwarta, Lord, nga mo palit na noong kog slot. Sell everything you have and give it to the poor. Hala, di nakaganahan, ana. Kay magtigo manggani ko, sell everything na noon. Ana. Kami, bisag kaming mga pare, usahay makuha mi anang hunahunaa nga tigom gyud kwarta, tigom gyud kolekta kay unsaon na lang og mo retire na ta. Ana man ang among mga hunahuna, mga pare. Sakto ba yasad kay wa gud may asawa, wa may mga anak. Anya? Inig-retire na mo. Kinsa may moatiman na mo. Mao nay among worries. Pero unsa may gisulti sa Archangel namo, Padre, you should live a life of poverty, chastity, and obedience. O kinsa may among iubi, ang among superior, ang Santo Papa, ang obispo. Unsa may gisulti sa Santo Papa, ang gisulti sa simbahan. Ug unsa may gisulti sa simbahan, ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Mura man sa gisulti simbahan. Nya nganong mawori man ang mga obispo, mga pari nga magsigig og tigom kay basin unyag ugma wa na koy kolekta. Tigom. Tungod na kay among gi-welcome ang yawa nga very materialistic, money-centered. Why pili na? Pariharasan na ninyo, pariharasan na sa mga politicians, tigom gyud senador, tigom gyud congressman, tigom gyud presidente, tigom gyud gobernador, tigom gyud mayor, kapitan, tigom gyud. Nga naman, kay sa sunod eleksyon, di ka kadaog og wa kay kwarta. Mamanday na. Di yun ka kadaog kay dinhis Pilipinas ang duna ragi kwarta ang makadaog. Nya wa ta maka-question ana. Ngano man nga inigabot nas eleksyon ang naara may kwarta ang kasagaran gyud mo daog. Tungod kay ang Pilipinas giyak-an sa yawa. Gibiktima sa yawa ang atong katawhan nga mangayo gyud kwarta gikan sa mga kandidato o kandidata sa politika. Gusto gyud kwarta, padangog, and that is called corruption. Sige tag hiring-hiring anang naa mga kunuhay mga contractors, DPWH, maura na sila mga dagko nga corruption. Pero diin man nagasugod ang dako diris gamay. O kinsa may mga gagmay nga kurakot ni ananimba karon ang usa nagwaling. Di mo hilig og kwarta. Di mo hilig og kwarta? Ug naagi mo hatag ninyo og kwarta, di mo mudawat. Wow, istoryahe. Bisan karon with all honesty, papilion ti ka, tagaan ti kag kwarta, hay imong pilion 100 pesos o 1,000 pesos. Kung kamo gipapilion ba? 1,000. Nya papilion ta mo 1,000 versus 100,000. Hay inyong dawaton. Ay, ipangutana pa na nimo 100,000. 100,000 versus 1 million. Tanawa, pagkayawan o ninyo. Kaya og sakto gyud ka, tagaan ti kag kwarta, inigingon 100 o 1,000. Unsa may imo untang tubag? Nganong tagaan man ko nimo? Ana. Nganong muhatag man kana? Kana mo itubag. Mo nay saktong response. Why? Nganong tagaan ko nimo? Nganong panahon sa eleksyon manghatag man ka?
Nganong panahon sa eleksyon, magsigi mamong panglamano aning mga pobre kayo? Why? Nganong kusog man kay mong mo-sponsor sa mga events, sa mga kapilya, sa mga barangay, panahon sa eleksyon, campaign period? Why? Ug matubag nas politisyan, diha ta manukad. Diha na ta manukad. Manatan tagaan ti kag 100 o 1,000. Nganong tagaan man kunimo? Ako ning ipadonate sa masakiton. Hay may imong i-donate ani 100 o 1,000. Ina kanang 1,000 akong dawaton para dako kog ika-donate. O kana. Papilion ti kag 1 million o 100 pila to? 100,000 para ni imong personal nga expenditures, personal nga luling hayaw, behay may imo anang dawaton. O gigiyahan kas anghel, moingon gyud ka, ayaw lang ko ang nagtagai, kay di man sad ko magluling hayaw. Pero musugot ka, dawaton ko ng 1 million, ako nang itukod og mga balay sa mga kabus. Ako nang ipalit og slot dito sa Compostela. Kay dako pa kayo mi og daghan pa kay mig slots nga gibaligya. Nya mi sa adi kong sugot, kinahanglan imo gining iluling hayaw. Ika adi na lang sad ko mudawat para ako umday na. Wa man ko magkinahanglan ana. Ana unta no. Nya anak ka mo. Mut lang. Amo na mo invoke ta ni archangels. Mo invoke ta nila. O kung ato na nang buhaton, mag-guided ta. Ako bitaw, millions biyaning atong gidawat. Sukad pa ko nagsugod aning slat-slat, millions. Pero kabantay mo, ang una ginatong gibuhat, dili nato i-announce ang mga ngalan. Ngano man, anha nato diha makita ang tinuod yung donor, ang tinuod yun nga mutabang og simbahan, dili na magpa-announce. Nya daghan kaayo akong kaila nga maarang-arangan pagkabutang nga wa gyud magpakabana sige kog announce dinhi nga pamalit mo kay nga naman gusto man silang i-announce. Nya kay di man ta mo announce. Di kanira sang mutabang nga dili gustong magpa-announce. Usa bitaw sa nagdonor nato dinhi aning 100,000 ingon ko unsa gitoy nga nimo sir? Anya ako lang ilista ayaw ayaw ilista ako ngan nako dili ilista namo kay para ma-take note namo didto sa imo nya nang i-announce nako wow kanus agog ko nag-announce kana lista din iyanan ayaw gyud announce pader ha kanindot no kanindot anang klasihas tao kaysa moingon din ay kog kalimti ha ay kog kalimti. Mudunit ko anak ay kog kalimti ha. Do kusog kay na inana nya butangan pag diha og tarpulin na apag yung iyang naong iyangan hala patay ta anak. Muna sa atong pagpili og mga politicians labi na panahon sa eleksyon atong susihon di ba ni siya kusog mopakita siyang naong kung naa siya mga project nya kung kusugan ni kay mopakita siyang naong ato nang analyson pagyug maayo kay ang mga taong ingon ana dili hinuon tanan kusog sad na mangurakot di hinuon tanan ngay nga naman nganong ibutang mo na iyang naong diha aron ingnon nga iya ng kwarta nya kana ding iyang gibubo diha nga project iya din ang kwarta nga gikan man nas buhis nato ang mga tao man diha ibutang ang tanang naong sa tao. Ang tanang tao nga nagbuhis, ibutang diha. Dili ang naong sa politisyan nga mauray nag-approve sa buhis. Wa pa ganit, nag-approve sa buhis nga himuong project. Wa pa kita kahibaw pila sa gikuha niya padung siyang bulsa. Nga matod pa karon, mukuha dayog 30%, mukuha dayog 15%, mukuha dayog 25%. Nya magbutang-butang pas ilang naong, double jeopardy man sana. Kasabot mo ng double jeopardy. Ako wa sa ko kay baw. Dubling daog-daog. Sila pa'y nangawat gikas mga tao
sila pag yung nagpasikat kunuhay sa mga tao. Sila pa'y kawatan, ang gikawatan pag yun mo'y pabilibon nga to nila. Murabag, nangawat ko nimo, niya ulian ti kag, nangawat ko nimo 1 million sa inyong balay, waka kahibaw, ulian ti ka og 20,000, believe na kay kanako. Pero ang gikawat na ko nimo, 1 million, 20,000 ray akong giuli. Believe na kay kanako. Ingon ana ang dating karon dinis Pilipinas, akong tanaw. Ang nitugan sa tinuod nga nangaigo ang atong mga dagkong leaders, mauna no ikasuhan, maunay ipa-contempt, maupay ipapriso, i-pressured og maayo. Pero kani hinoong mga dagko na to, mga tao sa Pilipinas, mga politician nga gisigihag mention left and right, wa gyud kaso nga gipasaka. Wa gyud kaso. Left and right gasigig mention sa ilang mga ngan, pero wa gyud kaso. Pero niya hinoy kausara gi-mention, kasuhan dayon. Ngano man na tungod na kay dili ta suod sa archangels, basig suod ta sa angels of darkness. Sige na, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na din agyud ko mangwarta ron. Ing na din agyud ko mangwarta. Ana ha?